Ayaw lisud-lisurang tao nga naningil, kay ikaw man ang niato, ikaw ang nanghulam sa iya. Wala kanya puksa, wala kanya ginginan, nga mangutang kabisan, wala kay ikabayad pa. Sa oras nga nang inahanglan ka, siya ray nitabang, mitabang sa imong kahimtan nga bugat ug lisod. Karon nga panahon na sa pagbayad sa utang, nga naman nga murag ikaw pa ang nasuko. Hinumdumi lang unse ang tinuod, ang utang bayranan dili kalimtan. Respeto ug pagsalig ayaw ilabay, kay maora na'y mabilin sa atong kinabuhi. Ayaw lisud-lisura ang taong gapaningil, kay wala baya kagipaantos sa imong pagpangutang. Ibalik ang hustisya, ipakita ang kasing-kasing, nga kabalong monongkon sa sala ug responsibilidad. Ayaw pagpalabi sa imong garbo ug kasuko, kay ikaw ra gihapon nang nakautang sa iya. Pagpakumbaba ug tinarong nga pagbayad, mauray dalan aron malinaw ang tanan. Dili sayon ang kinabuhi, kita tanan naglisod, apan ang pulong nga gisulti, kinahanglan tumanon. Kung unsa imong saad, ayaw gyud kalimti, kay ang pagsalig lisod na kaayo ibalik. Ayaw paglikay kung siya na'y moduol, ayaw pagpanuko kung paningil na ang hisgotan. Mas maayo pang magstorya nga tinun-anay, aron masulbad ang problema nga walay samad. Kung wala pa kay ikabayad, istoryahe lang siya, sabta